So, good morning mga kalaagano. Karong adlaw adto ta sa merkado. It's a market day. Yay! Aus. So, karon day guys no, ay mo kalimot og like, share, and subscribe Lagan TV. So dili guys no, wala di ko ginusaran akong hayaan akong kaobay no, kay na siya tuon dito. Kay na siya kwaong na kwarta ko no. Mong pakuyog siya. Wala siya kapakuyog, kuyog siya. Kay total manhinang pug kalamba kay merkado mong ko di ako nabong isabay akong hayaan no. So galipot-libot ra mi dire oh. Ug syempre napugbahay ana ang kwarta man lamang. Ako na good ni bali. Ano yung kana guys na amo-amuar na duha guys. Social media social. So dire guys no, madto na merkado no, kay murag udto na yun. Fast forward sa nato kadali ha. Kita sa merkado. See you. Wow, sheesh. Kurog has. Ngayon pa lang magpapaumanhin na ako, kasi baka ulo nyo masira ko. Maninipa ako ng mga nagsabing mahina ko. Makinig kayo bihira to, madalas na marinig sa kata na pakilig, kasi malikot ang diwa ko. Iba yung pinapakita ko, para di nila makita na may tira ko. Di nakita nyo, madulas ang dila ko, kaya pagka pumitik klaro. So guys no, dire na nato ni parking atong motor no. Unfortunately guys, daghang tao gid dire sa merkado karon kay tabo manggod sa mga. Kibalo mo gusto na tabo guys. Tabo gali guys kana magtapok ng tao ba? Kaus mao ba na? Correct me if I'm chick. Tang ina mo, walang ganon. Ha? So karon guys no, muna to dire sa kuan lamasan. Dire among unahon og kan survey kung tarong ra bagid ilang kan dire. Pilingon na sad nimo dong pipot oy. Kalami sa bingka napay budbu. So karon guys no, nanami ang lamasan no. No, marami dire oh. Daghan kimulig lamas kay dire guys na napita guys nga talong, lamas man talong guys. Nami ang lamasan pero ako ngayaan sulod sa convenience store. Matik ka to. So dire guys no, dugay kimi na human diri pamili guys no, kay daghang gipamalit akong ayaan no. Puno guni ang basket guys. Makita ninyo na dito pohon. Dugay kimi na human diri pamili guys oh, daghang kimi pamili diri guys. Diyan ang akong helmet guys diri napita guys. Ako nang gihubo guys kay murag naulawan ako guys, ako ra ga helmet ani sud sa tindahan. So mo to guys no, nagyapon ni namili yaw ni ako guys, ay ko mahimutang diri guys, magawasulod ko guys kay ka kuan ko helmet guys. So balik mo kinabuhi diri guys oh. Bisaya na dako, way pagay when magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman, natuog at mahadlok niyong tugo. Yawara, kinsa ka, bantay-bantay niya muto. Bisaya na dako. Unfortunately guys, naging mid diri no, malit nang gid mig lamas no. Brator kay lamas diri guys oh. Tagpila nito eh. Bilang na nito. Ini. Ay mahal. Di na ko nang mahal te siya bitaw. Akong gimahal og tinuod. Iya ra gyapon kong binuangan. Bitaw te palit bitaw ko te. Kining ahos og Bombay. Paris man sa dati no. Ana all na Paris. Kinira ko ang dati oh. Nara ko ang dati no. Pila lang dati. 20
Jeez. 50. Way pati when magbuot nga nung tapis kay kadto, animal kay kang dako. Usa man natuog kag mahadlok niyong dugo. Yawara kinsaga pantay-pantay na muto. Mura magsinigang aslom kay siyagnaw. Wa man siya'y hanaw pataka laglakaw. Diri guys, oh makita gini rin guys, oh daghan kay tarong inarong rasa guys, oh guot na gitam guys. Oh, paligid guys na mo. Meron pong helmet ko guys, no, kay para iwas COVID. So karon guys, pupunta na punta sa Ginamusan o Buladan. Ang sa in English nga Ginamos guys, no? Ang sa in English Ginamos. Comment down below lang. Na nakabalo. Tang ina mo, walang ganon. Ha? So na nata diri guys, no? Dara guys, oh. Diri kita asin nga kuan guys, oh. Asin nga nilanggana. Ay, gimana ginamos guys. So diri guys, kita wag kuan isa ka bahay, oh. Siya ginamos daw daw 20 ra, no. Ya kadi mo kumakaw ng ginamos guys. Kaya sana all kana akong uyap guys. Lamay ka na uyap guys sa mutag sa lagong butay itlog guys. So yun guys, tumpag yung bahaw na guys. Pahit ko asin puti isa ka hapsak. Bitaw guys, lami ang punang ginamos guys, na pamangugoy ginamos dito sa balay guys. Maundis na nako tupunan kay bago pamuda ko tong ipalit, pahit ra ko ang tindahan, wala ko palit dire karon ko kabalik ire god. So karon guys, maadto na punta sa isdaan na po atong puntarya karon guys, no. Kay ud-ud to na gid guys, no. Isda sa takay para ang kapili pataglapas-lapas na may. Ang isda ka isda diri guys, so ano basta isda na siya guys, basta na kita gali mo naiko guys nga nahasang na himbis isda na siya guys. Ang gali mo makita pero dili na ko mention guys, no, ko kailag mo sa mga isda. So karon guys, mari sa Quareng Gawas kay mato sa farmasi kay pwet sa tambal kay gisugo kung nakitungod tambal ito. So diri guys, okay, komportable ra nga helmet diri guys, no, kay na motor pilingon na murag na adrep motor guys bro. Iko na kontento guys akong gihuwo kay murag ulaw man. Wala ko ra may giling istawo guys. Pantay na muto, Bisaya na dako. Way pati when magbuot nga nung tapis kay kadto, animal kay kang dako. Usa man natuog kag mahadlok niyong dugo. Ngayon pa lang magpapaumanhin na ako, kasi baka ulo nyo masira ko. Maninipa ako ng mga nagsabing mahina ko. Makinig kayo bihira to, madalas na marinig sa kanta ng pakilig, kasi malikot ang diwa ko. Iba yung pinapakita ko, para di nila makita na may tira ko. Di nakita nyo, madulas ang dila ko, kaya pagka pumitik klaro. So diri guys, no, ibalik mi diri kay nangita mo daw kung ayaan og istro guys, kay na siya hiktan lagi, no. Mo ko tudluan na diri ang istro nga kanang gagmay. So karon guys, no, nami rin bularan guys, no, kay na magibilin og ayaan diri, no. May panimbulad nga kuan o 150. Dili ra day wahit na 150 guys, no. Apil ko din bulad. 150. Pitpita na ba ng bayag? Sige palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati nyong in-ignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati nyong in-scroll. Ngayon sa lakas ko pag bumundol, yan ay hanggang Japan pag nagpalindol. Kamusta lahat ng mapagmaliit? Ngayon yung subukan man lait ulit. Ganyan lang talaga yung mga So diri guys, to humana day may pamalit guys, no. So maadto na mi guys. Kay mulawas pa ko dito sa kuano niya, kay pait pa ko bugas dito kung pait bugas guys, para dol na lang, no. Galit na galit sila sa malulupit, kaya pasensya pag winahagip. Sarap ba sa piling ano masakit? Ganyan talaga paglaban sa loob mong humanga at pagtakot mong bumili. Puta diba napakasaklap? Ginigiit na wala akong talento, pero isa ka sa napalakpak. Sige-tigilan nakakaputak, sa padinig mo ay isalpak. At sa mahina laman na awitin hanggang sa ang utak mo'y mabakbak. Ano masarap ba? Nakakatawa lang lahat mga talangka. Pare-pareho ng kinahiligan pero batay. So dali guys, no, pagasuloy na sa tadari kadjot kay mamalhanaw niya ata. Sheesh. Hihilahan pababa dahil pag di matanggap na kinayo ko na lahat ng hindi nyo magawa. Parang hinamak nyo lang mga karagatan na ang gamit ng ibang ka. Hibang ka na yata.
ka na yata. Ibang ka na yata. Ibang ka na yata. Lahat na may maling tono, makakababa na sa trono. Handa naman akong pakinggan kayo, wag nyo lang ako gawin bobo. Bueno, eto na ang malino na sagot ko sa napakalabong tanong ko. Bakit ako sumusulot o papatunayan na hindi ako patapon? Alam nyo ba yun? Malamang hindi kasi hindi kayo alisto. Sa sobrang bulag nyo sa katotohanan, lahat kayo ay pinanis ko. Hindi na uso dito palawakan ng koneksyon, kundi kahit sasabi hasa malabong makakuha ng atensyon. Hindi ako nakipag-unahan pero bakit ako ang nasa harapan? Samantalang yun natin pagtulakan sa likuran, sila pa ang napag-iwanan. Ako ba ang dapat na alisin? O baka di pa di napansin kung totoo si Mo palit sa tadari ka dito bugas guys no. See you dito. Hindi mas malaging mo ugali palagi nagmamagaling. Lokohin nyo nilang nyo, wala na kayong mauulol pa. Sa panahon na to sa listahan na mahusay ako ay nakaburda. Lahat pahiya, walang hiya na ngayon yung matagal nyo nang kinutya. Paano ba yung panahon ko naman dahil yung panahon nyo ay tapos na. So dito na sa tamang quiz no. Salamat sa pagsunod sa akong video. Salamat sa pagsuporta. Don't forget to like, share, and subscribe. Sheesh! Bye bye. See you to next vlog. Shout out to my boy Flo G. I'm gonna kill this shit right now. Yeah. Pen. Ang mundong to'y lunod sa inggit. Puro linta ko magsisipsip. Kapag may bago na ko antimano, tingin na agad nagsusumiksik. Kaso iba ko pag may nakita ko, meron na agad ako na bagong plano kung paano maglaho yung taong